Good morning, guys. Wala mi nang dayo karon og laing balay. Naarami sa laing balay. Naarami sa balay sa akong sister karon kay diri rami mamahaw. Pero ang among ipamahaw kay amo apang giluto o magluto kami og hot cake. Ipares na to og kape. Butangan na to, yes, daa. Pila man ka table aw pila man ka spoon ani? Bana-bana lang. 1 spoon malas. So mauni ang ato ang pamahaw karon, guys. Magluto lang ta og hot cake. Sige. Ang liquid na to mix ato daan gimix, then i-mix na to sa dry. Okay. Then atong i-mix. Oh, dali ra kaayon ni. Kuyaw kaining ang mixing bowl kay Kalderin. kalderin. Kuan man si uga pa man. Uga pa, need pa og liquid. Charo kadaghana aning milk. Gibinhod man. Ako ba? Oh, ikaw na po, Janine. Take over si Janine kay gibinhod man ko. Substitution. Janine Grace. Oo, sakto ra jud di ay. May rapod. Gibutangan ni mo gamay no. Kuya wa man ka mag-mix ng hasta man kalderin mo libot. Okay. Living life, every day, late at night, not okay, all I want. Now, it's Janine's turn. Tingnan natin kung sino ang mas perfect na waffle. Okay. Nag-una-una na si Bibi ukuan kaon. Taste ko no. Taste test. Ha? Taste. Ito? Taste test. Wow, kalami sa kape. Ipares sa atong waffle. Gamay lang. Sakto ra to eh. Okay. Hi guys, mamahaw na takay, naluto na ang atong waffle or whatever, waffle or pancake or unsa, basta kay naluto na siya guys. Kung karon mamahaw na ta, then ato ang butangan og margarine og sugar plus coffee. Let's eat. Living life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. Guys, naami bisita na nga bot. Kay wala man mi dito sa ilahan na mahaw. Sila na po'y amo ang gi-invite direct pa mahaw. Si Miss o si Ate Jana. Prepare sa ta mamutang sa ta og sunblock kay
Init-init ra ba ang adlaw karon? So, magsuroy ta sa Tagbilaran City. Maglukat og ticket. Maglukat may og ticket sa Tagbilaran guys kay aron sure nga di ko mabiyaan sa barko ba. Nakasakay na may og tricycle. Katawa si Janine kay kuya kay ko ni parang tricycle kay ko. Oy, oy, oy. May gani kay naay nilabay taud namin ni atang dito. Why ihok Wa Yung hapon ito. Naghan ka ticket. shopping. Shopping. So naabot na ta sa lukatanan og ticket. Diri ta lukat o sa Ocean Jet. So naa na ta sa sulod sa ticketing office sa Ocean Jet. Tas taas og linya. Maniod to sa Mederi dapit. Asa ta maniod to? Ah. Musaka ta diha kay diha ta sa ibabaw mga og lunch. Asa man? Musaka pa ta? Ha? Oh. Ikaw gilbi mo kung giilan. Sakay na unta ko sa elevator kay giilad ko ni Janine. Diha ko no may mga on sa rib shack. Diri ta maniud to. Ha? Shopping speak on you. Hmm? Naman day daghang bakante diri o nga table. So waiting namin sa amo ang order guys. Kani number 15 mi. Naabot na ang order ni Janine. We are still waiting for our orders. Thank you. Wow, abot na yun ang among order. So, abot na ang among order, Korean barbecue chicken. With kimchi. With kimchi. With kimchi. Ali rice guys.
Additional mig order og pork barbecue. Anha ko no may dihaan ng bargain shop o kay Janine. Janine. Kay si Janine kay ganahan mag-shopping. O dire kay barato raman direng dapita. O sige pag-shopping na kay pila to imong budget. Kinahanglan di mo lapas sa imong budget. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want. Padung na may paulit guys. Sakay na sa may tricycle. Mahangin sa labas. Nausama niya akong hinapay kay mabalik. Mauni ako ang isakyan karon. Gabagoon eh. Habang pinalit, dagan may ipalit ka pa. Kalugsong sa syudad ang Tagabukid. Under construction ang Abatan Bridge. Abot na mi sa amo ang iskina. Wow. Asa nay daghang kuan ay daghang nakayat nga turista padung na sila sa firefly watching. Aninipot. Saan ang kukuha na ito? Buknay na? Ha? Buknay? Dili Mangrove. mangroves. Kanang dako nga kanang kalasangan niya. Dako jud kay siyang lasang. Hapit na mi moabot sa amo makaluto na tag panihapon ani. Dere lang mi sa iskina. Dere na og kuan ha, dere na og be. Mao ni among gisakyan gikag tagbilaran oh. Daghan kay hangin. Mao na among gisakyan. Salamat ha ya. Thank you. Basig magka-pick up kag pasahero diya pod. Okay. We will make baklay-baklay padung sa ato ang balay. Anak nasan may manihapon ilahan nanay. O didto na pud ta magluto karong panihapon. Kanang atong gipalit nga lutoon karon didto na sad. Human na tong panihapon mo uli na pud ta sa laing balay. Daghan kay migbalay. Labi. Daghan kay migbalay, guys. Oh, daghan kay migbalay oy, Jesus Ginoo. Magpili lang mig asa may mga ani. Perting daghana na mong balay. May gani kay farmhouse. Farmhouse ng ila nanay. Kapabatiyo apartment house niya. Ato ang tinuod na bay. Boarding house. oo na kay uli rag matuog. Gi ko ara to nang hire na board ya.
Abot na mi. Abot na gyud mi in town. Abot na mi guys. Guys, abot kami guys. Naglungag na sila guys, oh. Ayo. Nainit pa ng bahog-bahogan na. Oh. Sibo ra jud na. lagi mabugbaho. Uy, di Oh, masibot. init pa ba yan ng bahog-bahog? Pwede ra na kuanan. Guys, naluto na gyud ang atong panihapon guys. O mao ni ato ang pinalit sa Tagbilaran guys. Unya ang pichay kay fresh from the farm ni nanay. Fresh from the backyard. Kami kayong sinabaw karon guys. Pa guys, oh, daghan ng pichay guys, oh. Wow, humot ang kanon ni nanay. O, ang ginamos ni nanay.